Dara mo tanawa Mo na paunak dako kadunak. Hawa nag-video ko ni ja. Ba't hindi ka dyan? Bakan sa kadan. Mo na pau gipakpakan na sa daan di ay. Pagpaka na iwao na laman ni. Luto na ron. Guys, good morning. Karon day guys, adlong Lunes, pizza 21 na nay no. Gamis gawas na nga kay dito lagi sud sa bahay ngit-ngit. Antod karon pa may kuryente. Na mainit sa amin kay mama Jenny kinabuhis bukid sa di pa mamahaw. Mga pi. Dubli gasto kay mga pi pauna sa mamahaw. Ikaw si Aliana, manaka? Tama? Manaka ginom. Kaya na day sa Juni si Jag mata ganiya nagpatimpla na ni gatas. Kamera na Magkamaw na pagpatay ng darhima? Ay, pans. Ay, pans. Na pumidala na mainit sa gawas. Kangit kita sa mong sud. Gaga mong pandi ah. Manay pan na mo kanunay dinis bay. Manay pans nga pan. Pan ka na buntag. Na. Siya na kay favorite na eh, torta man. Nasa kamuhay po ko sa mga kansi. Wala ko giring. Ako kita. Sis ko na Hi, Pans. Hi, Pan. Pan ko ringas ko an. Ngapi ko ng tagpan. Ano, duha na ka na, no? Nga Tambok na sukat tikon to kalandong. pumakain na. Tama? Oo, tama. Kuan pa ko kanang sunodad lang magkuan pa ko magpadaros ang Nari ba? Ikaw naman na. Ako ko nagsugod og pananim guys kay wa pay nilipihang juta. Basig karon si Manaha. Minit na ba? Nanay buko ko. Ito ang kinakain. Dapat yung butangan ni ko nay. Kan ba? Swab. Ano, suwag, boring dyan mo siguro. Suwag, ito yung hintang ako sa una. Nung nabaho ko. Ha? Suwag. Ang luwas na ko. Ang luwas na ko saan. Ano naman? Lati ma. Love you. Ang ipon nag-I love yung Aliana sa kagina buntag so mga 20 na siguro. Tarong ilang gusit. Ano nga na. Kapit na kamadaga de kaning bilog na may nang ito sa ako sa munang be. Na ning bilog na. Kasi nanay, di naman kisag. Huwag ka na. Dala, nga na. Este. Ano tas pa? A few moments later. Hindi ako sila mananghili na mahaw. Kaya giyagda kong pamahaw. Just bye. Pamahaw ito eh. Pamahaw lagi, pero na. Pamahaw ay Na si Jay Kuan, karena na inat sa nga talong, gaga ko dito sa bahay. Si Ate Flor de Lisa may nagluto siya ng corned beef niya. Mara man ni pamahaw just by day. Gusto ni mo day? Dabaw rin mag-corn beef na. Di mo ka corned beef ni. Nambok ko. Pamalis. Sabi ko kasi mana na, nambok ako. Nga, tumay may kan-kaon. Saan di dyan? Napa, mo sinang dinag ke. Ano pa man yun? Ano ba si Lynn? Nawa man. Ano bang, dito? Sakay sila. Hi guys! Ako na po ni si Alex. Ug si Aliana. karon day guys, ako'y magluto. Sa daan naman paniud to. Kay ganyan buntag ang nagluto sa daan. Si Ate Flor de Lisa. Hindi karon. So guys, what is Janice Las Aisa? Wapos tiri diha. Mingaw mo kung di ka ma. Kay tuwa sila girintahan sang manghud laki. Ganahan sila dito may stay kay kuan. Na dito'y kusog nga signal. Dadari sa mo ah. Grabe, grabe signal. Ano niya Kinanglan tomatos ubos ay Tate Imi na. Ate Ime! Kinanglan tomatos ubos para makasignal mo nang agaban.
Pasensya mo sa mga commenters niya. Namin naman kaday. Mo na guys, pasensya na mo nga di ko ka-reply ni tag sa tagsa sa inyong mga comments kay wala gi signal. Madto na mis ubos para mag-upload. Hindi na mag-upload, balik na po. So guys, magluto sa ko guys kay sige. Katasan na to sa tatay. Luto sa kong sutanghon. Kaning lutoon guys, sutanghon. Baka may kurinti diri. Ay ta. Hindi ka makagmani dahil na kay mani guys ay. Mani, hindi ka makanan na Mani. Saan nang gitan? Ako sa bangas ng balik. Bawal din ko na sa nanis mani. So guys, magluto sa ako. Sila po may sinugba. Inasin nanay. Lisod ka dyan dari guys, ba kaya ang karne. Yasin na lamang kayo may kurinti. May rate. A few moments later. Ang sutanghon. Sutanghon. With repolyo. Nangabot na po. Kisa inabot? Mga bata. Ay mga bata. Isa. O na ni guys, agamong sudan. Sutanghon. Haning. A few moments later. Hi guys, magtumis na na isa. Asa ba tanay? Danas, kalabungan. Magtumis kalabungan ng abanas nanay kalabungan. Ang amig gulukay. Mita mo bang kung nanay mong hamig lukay? Isa pa ko kasi mana ng bugat ng lawas pati ganti dyan. Ako nagkankaon. Dali lagi ko matambok lagi basta magsigikaon. Magsigikaon. Kagpan, kaagkuan. Mga ako gulukay dyan. Ayan. Hindi mo nakuha. Hindi mo nakuha na. Hindi mo nakuha na. Asa mo nagpakuha na eh? Yan ang huga. Ang hapog ko dari. Marisid na na. Marisid na na. Ha? Marisid na na. Mga manda guys, kapag lukay. Ano kinabuhig? Kuan guys. Kinabuhi og bukid. Ngari ang dadun ay. Ha? Ngani dadus bay. Yan na. Magandang ko. Yan na. Ay, na. Ano naman mo? Ano ba na? Ano ba na? Guys, oh. Lukay. Oh, tulo na. Oh, ganda yung kahoy dito. Magkamayan ka na, magdaan ko ng kahoy. Lahi na gaya, yung sili. Be, ano na bali-bali yun yung sa bahay. Ay. Muli na mi guys, yes na rida. Asan tagi na? Okay. Ah. Ah. Love you, ma. Ansa? Love you, ma. Love you. Ligo na ka. Dali na, ligo na. Nasama na kang ligs yan, ha? Wala, nasama ko.
Alaga na kong samad siyang legs. Yung kuan maning, yung kuan ba ni sabud na? Hala. Naday, nasamad ko dahil nagang kadyo hapdos, oh. Yung sabud dapat dahil ako nag-short. Hala, legs, maangat na. Nasa lang ka kita. Maangat na, legs. Guys, maliod to tayo, ah. Nawahi kong paniod to, kaya naano doon ko sa Manila nga. Nagdugay kong kaon. Pas mo na dito. Nagdusan. Sama na kang legs, guys, ba? Hala. Salamat. Dihat ka namin tubig dihat. Salamat, eh. Kasi, hindi man kumangin yung kanya natin kaon. Salamat, ha. Nag-adik. Dari kayo na. Ada niya mang kuan guys, tambayan ka na signal gamay ni maka-upload ni. Jadi inatag niya tidig na dyan gi. Kuha na. Habang. Nga na init panginchik man na. Nagdyang anak nagtrabaho man ko ang Chinese store. Basta ko na inchik na kana. Insik lagi na. Mabasa na mo. Mabasa na. Kuan na siya. Kana Hindi. kana siya muna siya ang prutas niya lami kan. Pagkakan kan on. Luya man ni Gudali na. Dali na. Mahanap yung mga. Masilaw ka? Bang luya. Mura magkuan. Ang hangipon. Mura mag kang naibiko nga. Bang luya. Mga kutumaya. Luya na. Gara sa tayo na. Gara sa tako, gara sa tako. Ang pasat na ni. Hamon. Welcome. Tayo na rin na. Ma, hanap yung ma. Grabe yun. Tama. Tambal si gubo ni. Pero lamig sa doa be. Ay, dagan mo ta. Gara ko kay sila ok. Timi, labyo, timi. Ang luya. Luya ang flavor Mura na. mag pilit. Mas katang giluto bang kuan? Gara ka? Ang baho. Ba uy. Mo ni kanang nanay daya. Sibuk pag-injik ba? Pinamigaan. Chinese ano no? Pagkaon ng Kuan sa Chinese. ilong. Kita mo na, luya nga. Kaya bigatan nila mo, kaya bakit mo ka? Gusto kang kaya na? Nangay ka giluan ni mo? Babul, nakay babul gama. Pumangay. Ilong Dalawa? ang prutas mo. Na, babul gam ragaho ma. Magulay ba ka mo? Ang kulain. Kanyang tala na ka ma. Magdigaw na. Sabi pa nga. Nakala mo ko pwede ko nito Ka nga. kawatan. Ama na gitong ko na Ang sarong ano mo doon? Bato nga. Diyan ka man ba? Wala ka na. May bakit siyang kamali. Anay oh! Ay im! Hindi ako kalahat sa. Yata kita tayo nay. Kaya ito ako sa. Hangman! Punta na ko Ang kayo. Hang! Tres na kapin. Ngayon. Mana? Mana? Tasa mo na ko na ta. Kasualis pa ko. Nangan ka. Nalap yung mga. Grabe yun. Kung tubig na guwanta. Diha na mo. Banta. Wilit pa ko eh. Hindi, nangay ka wa. Ni paparima. Ari ba? Kali mag ikaw, nangay ka. Lap yung ma. Love you. Ito birthday ni mo ma. Dugay pa. Dungan bito ta. Anak kahang dani mo Kasi may ka, di mo kisan. Ay, tambalig ubot ay. Ano man? Kapilag ni patilan ni mga ginger. Tuhang? Hmm. Di ko. Di ka mangay? Kay? Ang aslim na pag ang kuhan sa tamis man. Puro karon, gigatasan ka karon. Hapdos ang kuto-kuto lagi. Karon? Tinughong. Dahan na. Ang inis na nay. Aja lang lagi mo nga dito. Nagantos kas kagutom dyan na. Wala ka ni kagpan ron. Gatas. Dili ko pa nagkay mga Gatas laman. dahan lang nagatamis. Di man tamisan. Dah. Kung magdangag big pa, mukhang ka. Pawin no, ano medyo luto. Naman ng kuwag pa. Pero maka ako sa tay. Pato ninyo. At lagi meron. Ako nga tuwan ninyo kawato natin yung aloy. Ako na dapat ka kabutang. Basta ka na siyang ikagpadang na kung bato gitong ko. At tumigay si maghamig pa. At ang mga dyan. Natay. Magto na mi. Ha?
Kahit tanwing kuko. Madami tay. Magdali ko natatingis na nanay. Kaya kung wala niya naman. Naibaso din alin na. Hala, log na. Alas, panda. Magabandi ka, panda. Magbandi na, di yung buwag na to. At tumi guys ha. Nagdakog sako. Nanginabuhi lagi des bukid. Manang ganahan nga wa syudad. Ato syudad. Puro pa diri mo makitaan. Dali na yan na. Ma? Sunod dali. Ma! Ma! Love you, ma! Love you. Habis pili laga na kapusing na daw. Matinog ka sar. Tayo naman. Halas panda. Panda. Pan. Banaban man ka panda. Iwa ko dana mo guys. Oh. Dari na. Iwa panda oh. Dari de kuno. Ma, love you, ma! Love you. Kuya gagyanan oy. Ayan na. Ito, ma! Dali. Go. Love you, ma! Love you. Hello. Nagana ka yung kapinjahan, no? Hama ko no, te. Wa malagit, eh. Di ay. Hawa pan, be. Di na miss. Pajag. Ma! Pajag guys na, ah. Ma, love you, ma! Pajag sa mga juan. Hala ka. Diara dia, diara gamu kuhaon dia. Isa na kaila ni guys. Aga mga dyan wa diha, diara ko ning gibilin. Inuo ko bugat man dai ni, pinagpakan na di ay. Na guys, manipaw guys. OMG, na. Ikaw rin magda, sigurado ka? Ilis ka, bugat na ni. Atos kasada ako na pod kay datos. Ato kasada kay udan ni kay konman. Sapa, disimi ka mo agis bato-bato. Dara tanawa Mo nay paunak dako kazuna. Mandi ka dyan. Ubakan sa kadan. Mo nay pau gipakpakan na sa daan di ay. Paka na iwaon na laman Ito na ron. Mag-ata. Uy, siguro sa... Kinahanglan ba dagagantanan di man na mahurot o di man na madaot. Napait mo kuno ni, dara dara sa. Kinahanglan dagagantanan amin ipadala alian na asa. Adya bugat. Ako bi. Mao ni si Jao pa. Tara na. Ilok duhali. Kaya? Uy, Ginoo. Di na guys. Ilok do na sa kuan. Ngari na magdali mi kay. Merinda ko. Kasi gusto mo kaon. Merinda ko ng tatay guys. Ikaw sa pedali. Ipaghinay da Emilo. Sa panghidahoy-da ng kait. Okay ra kale, sa gabakan ka ng luk-luk da ako ng paratos kalsada. Go. Si ate nagabuti ko dungag siya. Hoy. Pandaha ka. Kau amin. Ara kalulo. Dili ha. Amin sa imong teacher. Binanggar mo din na sa teacher. Oh, amin. Hala, daghan nagbuwak di ah. Di ara sa rin magdo ang tindahan ora ko bawo. Nalagi kay hamutan. Te. Daghan siyag buwak. Oh, Ma, love you, ma. love you. Buwak. Lamig ka dyan ng buwak na. Hindi apo diyan. No. Hindi apo diyan. Ano ba ka nang may... Si Panda uban pud. Hala, di lagi kay palijaw, malagi mo kuha. Dako na, oh.
Paway siya ta kanijot. Kinsa to? Diya, singa din buwak ni mo te. Wow, saging-saging ni te? Dadto man sila kamaril ayo. Ah. Ay, wala ka na. Wow. Yeah, guys. Tata na madto na mi. Kay kuan. Wa ko sa kailan na hinuo sa bapod. Ha? May mo mugdagway. Kadung sa una ning kagwata nagkita. Tapos ni among tulo pareha jud mo. Kisa man. Si Esther kay lako kay lahit to jud. Kisa may kaming tulo ka pareha. Siguro pa siya ba? Ah, oo. Picture bis ka dinis pag pista ni sila nagbi umra man yun. Ah, oo, parehas mi na kayo sa amin mga daotog mata na. Sara mo ka na uli ko esod. Sana po ko kasi man ah. Kababay na ka. Uwan na ro di ba? Mamu babay ko ma. Baksin na naman. Hmm.